Arestado ang usa ka tricycle o bao-bao driver ug usa ka technician sa managlahing drug buy-bus operation sa Butuan City. Kinatibuk ang kapin 170,000 pesos sa iligal nga droga na nasakmit gikan sa mga sospek. Dakpan sa Butuan City Police ang 45 anyos nga lalaking sospek nga taga Barangay Villa Cananga sa Butuan City kinsa usa ka bao-bao driver ato sa buy-bus operation sa Purok 7 Barangay Villa Cananga niadtong June 1 sa gabi. Nakuha gikan kaniya ang 7 ka pakete sa 21 grams sa gingong shabu nga nagkantidad og kapin 140,000 pesos. Sumala sa kapulisan, napriso na niadtong 2016 ang sospek tungod sab sa iligal nga droga ug nakagawas. Samtang sikop sa mga personahe sa Regional Drug Enforcement Group 13 ang usa ka 46 anyos nga lalaking sospek nga usa ka appliance technician at usab sa buy-bus operation sa Purok 3D Barangay Ampayon sa Butuan City niadtong June 1 sa hapon. Nakuha gikan kaniya ang 5 ka gramo sa suspected shabu nga nagkantidad og kapin 34,000 pesos ug mga drug paraphernalia. Mag-atubang og kasong paglapas sa RA 9165 ug Comprehensive Dangerous Drugs Act ang mga sospek nga wala na mihatag og pahayag.